Pero kung makuha naman technique na unsaon pag down ang kabayo, pildi na. Oh, pildi, natural. Okay. Kung bili mga idol, sukol ko na. Sukol ko na, mga idol. Nabugno sa kabayo. Sige. Okay, bye-bye. Pilam na kabayo sang kaon. Usa ra ka kabayo gud pero kuan man na kining sensalis man na ikay mo sangka sa usa ka kabayo, palitan mao tong kontran mo kabayo usa. Sunod. Ikaw man ay hatag ng premyo ana dayon. Hatag day ng premyo. Oh, daog. Sige. Dahil makigistorya niyo ba? Taga Cowboy Philippines. Kakuan ka Cowboy Philippines. Kuan na kani istoryahin ni siya kay makigistorya ko ni siya. Hello sir. Hello, mayong adlaw boss, kulapo boss. May adlaw ko no. Nakailangan ako boss, kailangan ako. Kailabo ko na kaniya. Kuan din ni boss, taga Cowboy Philippines ni, Cowboy Philippines. Cowboy Philippines. Kumusta naman ka boss? Kumusta naman ka? Natawag ya pong kong kuan sa imo ang pagaw nimo ba? Ayo na ka? di patanto. Mas maayo nun boss. Inom gid og kuan boss kining tambal boss ba, tambal. Kulapo boss, tambal na kulapo boss. Inom na kulapo. Para kondisyon ba? Balitay niya ako. Matik. Matik man ang kulapo ba. Nindot na ako gani boss. Minom sa kuan na. Minom sa siya ng kulapo. Lami na boss, lami. Oy katilaw mo kuan na. Sige lang kay pohon, mag-jam ta boss. Jam ko na mo pohon. Taga kuan may taga kining Cowboy Philippines. Cowboy Philippines. Bitaw kining cowboy bitaw nga kalo boss. Cowboy nga kalo. Kabayo. Kami boss, kami na. Sila din na. Mga grupo. Sa kayo kabayo nga, kuan. Amigo mi ni kuan ni Manoy Chris TV. Amigo. Sa vlog ni mo, lingaw sa vlog ni mo boss kay kumitante ka boss ba. Yati. Lado na kay boss kining nanginanglan kog trabaho boss, nanginanglan kog magpasod og trabaho boss ba. Kay mga usa ka semana naming walay kuan boss, walay kalingawan boss Usa ka semana sila way lingaw. Mao lagi. Kanang mga kuan, kariras ko ba? Kariras yo. Kuaon di ka boss, kuaon di ka. Kuaon ka? Di ka trabaho, basudlon di ka trabaho. Okay. Sayon rat. Di ka maglisod boss. Di ka maglisod man. Kung sunod si Mana boss, himo ko kalingawan. Himo si kalingawan. Pasudlon di ka boss. Ay mo trabaho boss. Mo trabaho? Magbugno ra mo sa kabayo. Boss. Wala problema. Ibaw ko master kay kanang nga bay binugno ay boss, kay ibaw ko. Ako na kamao ka. Ipapugno arti ka sa kabayo boss. Kaya do. May problema nako kay premium boss. Sige. Inalis sa TV kay problema. Wala problema boss. Kamay ra ka kabayo boss, dili kay dako. Dili bang dako. Okay ko. Sige. Bye. Makaya na tong lumbas kabayo di. Ato sugalan. Pero tanaw ni mo dili. Migo? Depende sa kayo. Ay gamay ra man sa kabayo apod, gamay pero dakog sweldo migo, 800 pila to. Lumbas kabayo, ako mo drive. Di man na pwede sa kay mga kanang uban kabayo, mga mo man na. Kuan man kanang ipapugno ra man ka. Papugno ba kanang pagtakos gid mo. Gamay lang mga kabayo. Dawat ko na. Ang sweldo 800,000 pesos. Ug mapildi nimong kabayo. Nya, mano-mano raman, wala may gamit puspos, way guwan ba. Blaking-blakingan ang kabayo anam tumba na. Kanang kuwan ba? Judo na to na, yan na. Judo. Kay magunita no sa katil, malubag na nako, wala na pesa. Og malubag ni Montel? Magunita na nako, makalita na gana dun. Ang kabayo? Bata dili lang dako ha. Gamay ra ang kabayo lagi, bugno sa kabayo. Ipabugno man ako sa kabayo, pero dakog sweldo. Sige, wala problema. Sukol. Pero dapat ang amigo, maka-energy kada na, nag-inom-inom gagamay na, para nga kaya ni mo yun. Mulihok ng imong mga moves ba? No, Cowboy Philippines. Cowboy Philippines. Nakaya kayo?
Kaya. Kaya kayo. Sus, nadawato ko na yung hagit. Watong na. Ano sa? Sunod si Mana ko, no? Daog. Sunod si Mana? Oh, noodle. Deal. Na deal. Oh, del. Oh, sunod si Mana, ha? Sige, kaya. Na, babay. Cowboy Philippines. Bye-bye, Cowboy Philippines. Sulobe si mong kay parang anindot kita naon. Para Cowboy Philippines, gid ba? Tirada ba? Sus. Pag cowboy, sila ka na. Ina, Cowboy Philippines. Na. Cowboy Philippines, kaya kayo. Na. Kaya kayo. Makaldiritas din na. Kusahos ng kabayo. Ang kabayo? Makaon na ng kabayo? Kauno yun. Lami. Naibligya oy. Ug mapildi ni mo, matik man na kusahos na. Kaon din na. Sige. Ina, babay. Na kusahos ging labas na. Why problema? Andam ko paabot sa hagit. Sangka. Hagit. Ang bugnos kabayo. Grabe. Migo ko lang po mga idol. Way balibad mga idol. Bugnos kabayo mga idol. Sukol. Inanab. Sabi ko sa amigo, ana. Inigana sa kabayo sa tiil. Ano? Una. Patid. Patid man na siya. Patid. Oo. Ang dabuhan mo din Imo nang agakon. Di dabuhan na nimo. Wikta na. Mo. Bang! Sudlan. Ining pamaol mana bikog na tong kabayo. Dayon. Ang gusta ining kuana na patid sa paulan to imo nang kuanan jud nga di makawitik pagbantay jud di makawitik ang kabayo. Di makawitik sa tiil. Mawitik mo tiat nga nimo. Malas sugay ka. Pero kung makuha naman teknik na unsaon pag down ang kabayo, pildi na. Pildi natural. Okay. Kung bili mga idol, sukol ko na. Mga idol. Nabugno sa kabayo. Sige. Okay. Bye. Pilam na kabayo sang kaon. Usa ra ka kabayo gud pero kuan man na kining sensalis man na ikay mo sangka sa usa ka kabayo palitan mao tong kontran mo kabayo usa. Sunod. Ikaw man ay hatag ng premyo ana dayon. Hatag dayon ng premyo. Daog. Sige, sa kabayo. Okay. Sige, bye mga idol. Bugno sa kabayo mga idol. Sukol si Migo Kulapo. Na yan, bye. Bye. Ang oy.